Cuman, kaya kanina itu dagang kesan sila. si bis bayad tira. Woy, bisa yang ngabayad. Cuman, Mintas direk, why ayaw ko nimong acting ito una. maubo. Sorry, Direk. Ako nang tarungon sunod. Tarong mo diha. Mugtan na ra ba kay dire? Dagan na kang kontra? Cok, may ano niya ko, Cok? Sana nila, Cok. Cok, di pagi ako ganun mamatay, Cok. Upay may pugas mo. Sos. Wa ang kamahadlok nga wala gamahan nako. Yo. Ba't sabi mo hindi mo ko bitawan? Di pa Kamu sige sugot dra. Bong, nagay kontra. Bugto na ra wa kayo. Matay. Hawa ko eh. Bugto kayo. Tena. Huy. Asa man ka? Ala direk. Matay joker ka ni. Spartan, sinilas na, uy. Kung sa'yo doon mo mong ipon, kadaghanan ni Wilong. Pangit! Bugilok! Walugod. Magbugan! Agad kinaskuhan, no? Yes! First kill! Merry Christmas and Happy New Year! Bisa yan ito! Provision! Kaya ano hindi man ako drigod. Ang tanay ko no? Musta rin sila rin. Tagi na rin. It's a prank! Kaya ganun na to. Wait lang, Cok. Ay, bisa. Bisa na kami. Sean. Kaya ganun na to. Taga na nila. Tayo pag... Cuman, Kaya ganun na to. Dagang kesan sila. wait. Dito. Bisaya! No! Bisaya medyo! Permission! Bugbugan! Balik ka lang. Darno?
like kay gihuman nimo among video. Then shout out din nila ni Chantel Dimples Pipito and Taburaj Ryans and JM Montalban. Shoutout lang ni Jerlan Padronal o kay sayang uyab na si Caroline. O kung si Clinton niya. Wow. shout out ning Brian Osabel, Rina de Sacramento og Algeber Itang. Sana all. Shout out dahil ko nila ni Mary Joy Kanyar. And Ay, bahabol na eh. Shout out sa among pinakagwapang maestra sa Sinayas, si Miss Marjorie Manios. napaday pahabol dahil shout out dahil ko kang Ninya. Og happy birthday sa nag-birthday karon, especially sa among kauban nga si Cho. Ano ba daw? Okay, guys, Cho. Pera, guys. Mga Kacho, salamat sa iyong pag-greet sa Aqua. Tabi na sa akong mga Kacho, Katsa. Salamat niyo. Kini murag na ego ni gamay. Sa mga gusto din magpa-shout out, just comment #Bisaya Biso! Og kita dagi og magganamag pa shoutout, comment lang mo para ma-shoutout mo sa next video na mo. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe para always mong updated sa among mga bagong video! Salamat mga kacho sa padayong pagsuporta sa among YouTube channel. Salamat! Bisaya, ey, muli Bisaya, ey, Bisaya, ey, kahit Bisaya, ey, kung gusto ka nga mo magala suway, ayaw lang kumpiyansa jo, kasi buwano, ey,